Sa bata-bata pa ko, no? Kung wala ako nasipyat, no? Mura naka-remember pa jud ko sa katong pari nga may justify nganong ang mga Roman Catholic dunay rebulto. Katong pariya murag naminyo na ron, no? Ang iyang katarungan mao nga dunay rebulto ang mga Katoliko tungod kay ang Diyos mismo nagpabuhat og kirubin kang Moises. Hangtod karon mao gyapon ni ang depensa sa Roman Catholic bahin sa mga rebulto nga ginayukbuan, ginahalaran, ginaprosesyon, ginapasan. Pero mao ba gyud ni ang biblical nga view nga sakto? Tungod kay nagpahimo og kirubin ang Diyos ka Moises, pwede na pud ta magbuot-buot sa paghimo og rebulto sa dagway sa tawo unya ampuan, yukbuan, pistahan pa gyud. Ang Bible ang atong patubagon as usual, as always, no? Now, dapat ato masabtan na katong kirubin nga gipabuhat sa Dios kang Moises kabahin lang sa dako kayo nga construction. Yes, ang gipabuhat sa Dios kang Moises usa ka dako nga construction. Unsa man to nga construction? Kato nga construction, tabernacle complex. Kato kay construction man, doon na to'y plano. Yes, doon ay plano. Sa amuan na sa engineering, detailed engineering plan. Sa mga architects, detailed architectural plan. Kay structure man, doon ay detailed structural plan. Unya kay naman ay materialist, napoy detailed specifications of materials. Unya kay trabahoon man nig tawo, siyempre ang Dios naglagda kung unsa ang mga trabahoon o kung kinsa pong mga tawhana ang trabaho. Katong tanang gipabuhat sa Dios, doon na to'y construction dimensions. Construction to tanan. Unya, unsay sukod ato? Ang sukod ato ginatawag sa Binisaya nga maniko. Sa in English pa, cubits. Unsa man na siyang sukura? Unsaon pagsukod ng cubits? Ang cubits gikan sa tumoy sa siko hangtod sa tumoy sa imong middle finger, unay cubits. Doon na to'y sukod. Tabernacle complex. Tulda sa Binisaya pa. Anong tulda man to? Kaya ang materialis ato, light. Light materials to. Kay travelers man sila ato, ano bitang naga-journey sila. Ano bang hipos-hipos ang katong tabernacle complex. Ang forma, gidakon, gilapdon, ug sukod ato is the same sa katong temple ni Solomon. Kung unsa kalapad tong tabernacle complex sa panahon ni Moises, mao po to siya ang kalapad ug ang pattern sa temple ni Solomon. No, para atong masabtan pasadahan lang to gamay. No, anam-anam mo lang nato ni, no. Exodus chapter 25 ato suguron sa verse 1. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel nga magdala sila og halad alang kanako. So, naay instruction ang Dios kang Moises nga kinahanglan ang katawhan sa Israel magdala og halad para sa Dios. Unsa mang halara? No? Gikan sa tanang tawo nga naghatag sa kinabubuton, dawata ang halad alang kanako. Og mao kini ang halad nga dawaton nimo gikan kanila. Bulawan, plata, og bronze. Asol og tapol og lutong pula nga dilana og pino nga lino og balhibo sa mga kanding, mga panit sa mga laking karnero nga gitina, panit sa kanding, kahoy nga akasya, lana alang sa mga lampara, mga pahumot alang sa lana nga igdidihog og alang sa insenso nga humot, mga bato nga onyx o mga bato nga ibutang alang sa ephod o alang sa tabon sa dughan.
pabuhata sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron makapuyo ako sa ilang taliwala. Now, paraon sa tong materials katong mga butang nga gipa-offer sa Dios, para to siya materialis sa dakong construction nga tabernacle complex. Construction materials to. Di lang kay basta kirubin ang gipabuhat kundi tabernacle complex. Specific nga materials ang Diyos nagbuot. Unsay purpose? Gusto sa Diyos nga buhatan siya og puloy-anan kay unsay purpose? Mopuyo siya uban sa katawhan. Yun nga, nganong kuan man gyud nga ang Dios kuan man kaha omnipresent. Nganong magpabuhat do gid siya og katong puloy-anan? Okay. Unsay purpose adto? No? Na dapat ato masabtan. Nga katong gipabuhat sa Dios nga tabernacle complex, replika to. Replika sa unsa? Replika sa templo nga naa sa langit. Ato na mabasa sa Hebrews chapter 9 verse 23 ngadto sa 24. Hebrews chapter 9 23 ngadto sa 24. Sa ingon ni ana, gikinahanglan nga ang mga hulagway sa mga langitnong butang hinluan pinaagi ni ining mga butanga, apan ang maong mga langitnong butang hinluan pinaagi sa labaw paka maayo nga halad kay niini. No? Ang context ani mao, ang langit nun nga pagsimba, langit nun nga paghalad, o ang pinaka buluhaton sa pagpasaylo sa sala. Kaya atrasan ni mo ni siya sa verse 21, no? Sa Hebrews chapter 9. Ug sa samang paagi, iyang giwiskan og dugo ang tulda ug ang tanang galamiton sa pagsimba. So see, wiskan og dugo. Mao to katong tulda gihimo ni Moises. Kato ginawiskan to sa dugo. Ang mga galamiton to ginawiskan og dugo. Dunay ritual to sa pagwisik sa dugo. Kay kinahanglan mahinlo pinaagi sa dugo. Di lang basta-basta nga dugo. Kinahanglan nga ang dugo ang giwisik ato gikan sa sacrifice. Nganong sacrifice man? Kay kinahanglan nga ang gikuhaan sa dugo mag-agas ang dugo hangtod nga mamatay. Mao to'y sacrifice. Dunay mga sacrifice nga hayop year after year sa ginaingon nga Passover. Mao to'y purpose sa katong tulda nga gipabuhat sa Dios kang Moises. Now, asa man ang kirubin atong bahina? Kung basahon nimo ang narrative ana, ang tabernacle complex dunay koral. May sukod. Saktong sukod na gustong ipasunod sa Dios. Atong basahon na, balikan nato. Exodus chapter 25 gyapon ta. Unsay purpose ato? Mopuyo ang Dios uban sa iyang piniling katawhan nga Israel. Verse 8 balikon nako. Pabuhata sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron makapuyo ako sa ilang taliwala. Verse 9. Dunay specific instruction ang Dios, strikto. Sumala sa tanan nga gipakita nako kanimo, mahitungod sa sumbanan sa tulda ug sa tanan nga galamiton niini, buhata gayud kini. Unsa daw? Sumala sa tanan nga gipakita sa Dios. So dunay pattern nga gipasundan ang Dios kang Moises sa construction unsaon pagbuhat tong tanan, apil ang furnitures and fixtures. Katong giingon nga kirubin kabahin to sa furnitures and fixtures nga nasulod sa tabernacle complex, specifically nasulod mismo sa tulda o katong tabernacle. Katong tabernacle duna to siya mga lawak.
ang unang lawak giingon nga dapit sa balaan. Ang mas inner o nasa sulod nga lawak mo ang dapit sa balaan sa mga balaan. Kining duha ka lawak giulang sa katong taas nga kortina, veil. Nga katubitang giingon nga napikas pagkamatay ni Kristo sa cross. Ang katong veil, katong tabil nga nag-ulang sa duha ka lawak ang makasulod labang ato ngadto sa dapit nga Holy of Holies katulang high priest. Ang purpose ato magdala siya sa offer nga dugo para dito sa katong Ark of the Covenant. Now, atong tan-awon asa mabuta ang kirubin ha. Sa verse 10, sa Exodus 25 giapunta, na instruction ng Ginoo. Kinahanglan nga magbuhat sila og usa ka sudlanan gikan sa kahoy nga akasya. So, kung ma-remember nimo sa pagsugod, gipa-offer og kahoy, apil ang kahoy, akasya. So, ang kahoy nga akasya gamiton sa pagbuhat sa katong Ark of the Covenant. Kinahanglan nga magbuhat sila og usa ka sudlanan gikan sa kahoy nga akasya. Ang gitas-on ini duha ka maniko og tunga. So, ang gitas-on daw sa katong kahon duha ka maniko og tunga. Unsa tong maniko? Cubits. Unsa pagsukod ng cubits? Gikan sa tumoy sa imong siko hangtod sa tumoy sa imong middle finger. Munay usa ka maniko. So, 2.5 cubits ang gitas-on. Usa ka maniko og tunga ang gihabugon. Niini ang gihabugon niini usa ka maniko og tunga. So, dunay dimension, no? Base sa maniko, no? Verse 11, sapawi ninyo kini og lunsay nga bulawan. So pag humagbuhat sa katong kahon, sapawan og pure gold. Pure gold. Sapawi ninyo kini og lunsay nga bulawan sa sulod o gawas og ribitihi og bulawan ang palibot niini. So kotingan to og gold, pure gold. Butangan pag gyud og ribiti nga gold. Ang katong kahon nga akasya nga may sukod nga duha ka maniko og tunga ang gitas-on, gilapdon nga usa ka maniko og tunga, unya gihabugon nga usa ka maniko og tunga. Verse 12, maghimo ka og upat ka argolya nga bulawan nga mooy gunitanan alang niini og ibutang sa upat ka tiil-tiil niini, duha ka argolya sa usa ka kilid niini og duha ka argolya sa pikas kilid niini. Unsa argolya? Ring. No, ring. Upat ka ring, duha-duha kada kilid. Unsa purpose sa katong ring? Mao ni, no? Pagbuhat og mga yayungan gikan sa kahoy nga akasya ug sa pawi kini og bulawan. Og ibalhog ang mga yayungan ngadto sa mga argolya nga maoy gunitanan sa mga kilid sa sudlanan aron yayungan ang sudlanan pinaagi niini. So, maghimo pud og pole. Duha ka pole. Katong duha ka pole, kutingan to siya og gold na pod. Isuksok to sa katong tagduha ka argolya. Duha ka argolya tuhugon sa isa ka pole, sa pikas kilid na pod katong duha ka argolya tuhugon sa laing pole nga gikutingan og gold. So doon na yayungan, maalsa na siya. Unsay porma? Inani. Mo ni porma, ambot maklaro ba? Kani. O kana. Kahon unya dunay yayungan. Mo na porma sa Ark of the Covenant o sudlanan sa kasabutan. Verse 14, og ibalhog ang mga yayungan ngadto sa mga argolya nga maoy gunitanan sa mga kilid sa sudlanan aron yayungan ang sudlanan pinaagi niini. Ang mga yayungan kinahanglan nga magpabilin diha sa mga argolya sa sudlanan. Ayaw kini og kuhaagi ka niini. So, permanenteng nakatuhog tong katong yayungan sa argolya para nga madayungan ang katong
Ark of the Covenant. Og ibutang diha sa sudlanan ang pagmatuod nga ihatag nako kaninyo. Pagbuhat og usa ka tabon gikan sa lunsay nga bulawan. So, nahuman tong kahon, nanay katong ring, nanay katong yayungan. Gipabuhatan sa Dios og tabon sa verse 17. Unsa pagbuhat ang tabon? Pagbuhat og usa ka tabon gikan sa lunsay nga bulawan. Ang gitason niini duha ka maniko og tunga. Ang gilapdo niini usa ka maniko og tunga. So fit kaayo. Kay mo ni ang sukod sa katong baba sa katong kahon. Mao po ni ang himuon nga tabon karon sa katong kahon nga dunay yayungan. Si buhaton taklob dunay cover ang Ark of the Covenant. Verse 18, mao na ni ang katong kirubin. Pagbuhat og duha ka kirubin nga bulawan nga sinalsal diha sa duha ka tumoy sa tabon. So, anay kirubin. Unsa pagbuhat ang kirubin? Sinalsal kuno sa tabon. So, pormahon siya nga nakatungtong sa katong cover. Pagbuhat og usa ka kirubin sa usa ka tumoy ug usa ka kirubin sa laing tumoy. So, duha ka kirubin, tumoy og tumoy sa taklob sa Ark of the Covenant. Ang mga kirubin, kinahanglan nga magbukad sa ilang mga pako sa ibabaw nga magpandong sa tabon pinaagi sa ilang mga pako. Ano daw? Ang katong duha ka kirubin, pormahon nga magbuklad ang pako, nakatubang naka-cover kuno, nag-cover sa Ark of the Covenant. So, kita niyo yung drawing. By the way, kaya yung gamit ha, ESV Bible, no? Illustration is sa ESV Study Bible. No? Tora. Kita, tora. No, nakapandong sa Ark of the Covenant ang mga pako sa duha ka kirubin. Verse 20. Ang mga kirubin kinahanglan nga magbukad sila mga pako sa ibabaw nga magpandong sa tabon pinaagi sa ilang mga pako. Ang ilang mga nawong mag-atubangay. Mag-atubangay sa tabon ang mga nawong sa mga kirubin. So, samtang gapandong ang pako nila, mag-atubangay kuno ang duha ka kirubin. Dili magduko, dili maglingi, kundi mag-atubangay ang duha ka kirubin na ibabaw sa Ark of the Covenant. Ang mga kirubin kinahanglan nga magbuklad sa ilang mga pako sa ibabaw nga magpandong sa tabon pinaagi sa ilang mga pako. Ang ilang mga nawong mag-atubangay. Mag-atubang sa tabon ang mga nawong sa mga kirubin. Og ibutang ang tabon sa ibabaw sa sudlanan. Og sa sulod sa sudlanan, ibutang ang pagmatuod nga ihatag nako kanimo. Diha niini ako makigtagbo kanimo og makigsulti ako kanimo gikan sa ibabaw sa tabon, gikan sa duha ka kirubin nga nasa ibabaw sa sudlanan. Sa pagpamatuod, mahitungod sa tanan nga akong ihatag kanimo nga mao ang kasuguan alang sa katawhan sa Israel. So, ang purpose day ato mao nga ang Dios makigistorya kang Moises ug sa katawhan sa Israel dito sa ibabaw sa Ark of the Covenant. Dito makigistorya ang Dios. Nganong dito man gid specifically? Remember nga ang katong tabernacle complex replika lang to sa templo nga naa sa heaven. Gipabuhat sa Dios nga sakto og sukod para masabtan nato kung unsa gyud ang porma sa temple nga nasa heaven. Ang pinaka main purpose sa tabernacle mao nga ang Dios makig-uban para sa kapasayloan sa sala. Ang purpose sa temple mao nga ang tawo magdala sa halad ngadto sa temple
o pinaagi sa pari magseremonya para sa kapasayloan sa sala. Now, sabtod ba nga katong pari dito, pari sa Roman Catholic? Dili ha. Ang pari dito exclusive lang sa kaliwat ni Levi. Kinsa man na si Levi? Usa sa 12 ka mga anak ni Jacob. Nga later on gitawag sa Dios nga Israel. Unang dunay giingon nga 12 tribes of Israel. Levitical priest to. Dili to pari sa Roman Catholic. Ang trabaho sa priest sa temple ra jud mudawat og halad sakripisyo para sa atonement sa sala. Year after year, ang pari mosulod labang sa katong tabil og didto sa katong nahimutangan sa Ark of the Covenant, diin dito nahimutang nga fix ang duha ka kirubin dito i-offer ang dugo nga halad. Pero ang Dios nagpasabot nga dili siya makontento, dili siya mahimuot sa dugo nga sacrifice, dugo sa mga hayop lang. Mauto nga gibutangan og end sa Dios. Kaya di man siya makontento sa dugo sa hayop. Mauto nahitabo nga dihang gilansang si Jesus sa cross na offer ang dugo ni Jesus. Og maoy ultimate nga sacrifice nga nakapaundang sa sacrificial system pinaagi sa paghalad sa mga hayop. Si Jesus ang final nga sacrifice nga maoy naghinlo nato. Kanos aman ta nahinluan? Didto palang daan sakripisyo ni Jesus sa cross. Kung mapansin ninyo, wala na ang templo. Guba na. Asa man rin templo? Kana bitaw ang giingon nga Dome of the Rock sa Israel? Muna siya ang location sa temple. Naguba na, wala na. Giundang na mismo sa Diyos. Human naman ang purpose ato. Dihang gilansang na si Jesus sa cross. Ang purpose sa tulda, makig-uban ang Diyos, makig-istorya ang Diyos, o pinaagi sa tulda, pinaagi sa templo, pinaagi sa tabernacle complex nga binuhat sa kamo sa tao. Year after year, maghimo sa paghalad og hayop. Pero dili na pwede nga padayunon pa to nga naman. Human naman ang gibuhat ni Jesus Christ. No? Matod pa sa Hebrews chapter 10 verse 10. Human nata kahinlui gikan sa atong pagka makasasala. Hebrews chapter 10 verse 10. Atong tanawan na. Og pinaagi sa maong kabubuton, kita na nga hinlo gikan sa sala pinagi sa makausa lamang nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. Unsa daw? Nang hinlo na ta. Ang purpose atong tabernacle complex para lang to, no? Sa katong ritual, shadow lang, pattern lang. Pero unsa gyud ang tinuod nga paagi sa pagpasaylo? Sa langit ang tinuod nga pagpasaylo. Diin si Jesus mismo nilingkod sa tuo sa Dios o dito maunay na nga bugar nato sa atong pagkamakasasala. O ang iyang halad di na halad sa mga hayop sama sa halad nga sacrifice sa katong tolda ni Moises, kundi ang iyang halad mao na mismo ang iyahang dugo nga iyang gisakripisyo sa makausa lamang pero epektibo sa tanang panahon. As we can see, ang kirubin nga gipasabot para lang to sa taklob dito sa Ark of the Covenant. Unsa man ditong Ark of the Covenant? Kung sabto na to ang pasabot, ang Ark of the Covenant mao ang replika sa trono sa Dios. Sa aktual nga trono sa Dios sa heaven, dunay duha ka kirubin ang kilid. Asa na ito nababasa? Isaiah chapter 37
verse 16. No? Unsay giingon? Isaiah chapter 37 verse 16. O Ginoo sa mga panon, ang Diyos sa Israel, nga naglingkod sa ibabaw sa mga kirubin. Ikaw mao ang Diyos, ikaw lamang sa tanang mga gingharian sa yuta, ikaw ang nagbuhat sa langit o yuta. Asa naglingkod ang Diyos? Sa ibabaw sa mga kirubin. Wala pa lain ana. No? Sa 2 Kings chapter 19 verse 15. No? Og si Hezekias nagampo sa Ginoo nga nag-ingon, O Ginoo, ang Diyos sa Israel, nga naglingkod sa ibabaw sa mga kirubin, ikaw ang Diyos, ikaw lamang sa tanang gingharian sa yuta, ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. So, replika di ayto sa trono sa Diyos ang katong Ark of the Covenant. Dapat masabtan nga katong Ark of the Covenant sa tuldan ni Moises is the same Ark of the Covenant nga nabutang sa Temple of Solomon. So wala nagpasabot nga kay kung dunay kirubin, nagpasabot na nga ang Dios nagtugot na nga magpataka taog buhat og ribolto. Ang purpose lang gyud ato mao nga masabtan nato kung unsa ang paagi sa pagpasaylo sa sala. O giklaro sa Bible nga ang pagpasaylo sa sala dili mabuhat sa dugo sa hayop, kundi pinaagi lamang sa dugo ni Ginoong Hesus Kristo. Now, remember, hinumdumi, nga ang Diyos nagbuot sa plano, sa pattern, sa forma, sa workmanship, apil na ang mo trabaho sa gipabuhat niya kang Moises. Ang question diha, ngano nagbuhat man ang Roman Catholic o ribulto nga ambot dagway man nagtao kinsa punanaw nga doon na ba'y sugo? Doon na ba'y pattern? Unsay purpose ana? Paghinlo sa sala para unsa pa man? Nga human naman ta kahinluin sa atong sala. Ang Diyos ang magbuot unsa ang buhaton. O wala gid mo tugot ang Diyos nga maghimo kag ribulto just because si Moises gisugo niya sa pagbuhat og kirubin. Kaya ang gipabuhat sa Diyos kang Moises di lang kay kirubin to, kundi tabernacle complex para masabtan nato ang sistema sa kapasayloan sa sala. Replika lang tong tanan sa kung unsa ang temple nga nasa heaven. Og ang Dios naghatag o nagpakita kang Moises og pattern unsaon pagbuhat tong tanan. Sa last verse sa chapter 25 sa Exodus giingon, og tan-awa nga buhaton nimo kini sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo dito sa bukid. Dunay sumbanan, dunay pattern. Bisan pag unsaon na to, ang Roman Catholic wala hatagi og pattern sa Dios kay wala man pud gisugo anang pagpamuhat sa ribulto. So dili mao. Hangtod sa sunod gayon. Daghang salamat.